ani. Siya ang nagingon nga ako kang amahan usara. Usara matud pa niya. Dili duha. Mao na nga tungod kay usara, usara ang ngalan. Ang Espiritu Santo siya ra gihapon. Mao na nga usara ang ngalan. Ang Biblia di ka maka basa nga dunay nagtudlo nga mao ni ngalan sa Espiritu Santo, nga mao ni ngalan sa amahan. Ngalan ra sa anak kadtong pagkahimugso. Ug kini siya matud pa niya ako kang amahan usara. So atong tanan prubahan nato nga usara. Mo na nga usara yung ngalan. Di ka kakaon og lain pangalan, usara gyud nga ngalan. So atong tanan ang Juan 14, 8 ayon sa Jess. Juan 14:8. O si Felipe niingon kaniya, Ginoo ipakita kanamo ang amahan, igo na kanamo. Si Jesus mitubag kaniya, kadugay ko nang pakiguban kaninyo, ug wala ka pa di ay makaila kanako, Felipe. Ang nakakita sa amahan. Naunsa bang miingon man ikaw, ipakita kanamo ang amahan. Wala ka ba di ay magtuo nga ako anaa sa amahan ug nga ang amahan aniya kanako. Ang mga pulong nga akong isulti kaninyo, wala ko isulti kung sa kinaugalingon kong pagpulutan. Tinunoa ang amahan nga nagapuyo sa sulod nako. Siya mao ang nagahimo sa iyang mga buhat. Okay. So kini nagpamatuod nga si Jesus ug ang amahan usara. Si Felipe sa dakong kalibog sa mga tinun-an, tungod kay ang Ginoong Hesus naghisgot kanunay sa amahan. Ang Ginoong Hesus sa ilang makita nga nagampo sa amahan. Muna nga sa kadugayan naglibog sila. Gusto silang mangutana o matuganan may tungod sa amahan. Muna si Felipe nangurso pagingon, Ginoo, ipakita kanamo ang amahan ug igo na kanamo. Ang Ginoong Hesus nagingon, ang nakakita kanako, nakakita na sa amahan. So ang tanan nga nakakita sa Ginoong Hesus, nakakita sa amahan. Ang pasabot nga si Jesus ug amahan usara. Kunya ang Ginoong Hesus nagingon, ang amahan aniya sa sulod nako. Ang pulong akong gisulti kaninyo dili akong kaugalingon kundi ang amahan nga niya sa sulod nako. Nagpasabot nga diha sa pagka-Dios adunay usara ka lawas. Dili trinitarian, dili tulo. Kay naara man sa sulod. Ang Espiritu Santo dili makita, naara gyapon sa sulod. Busa usara, dili duha, dili tulo. Busa ang kadaghanan nalibog tungod sa kakulang sa pinadayan. Sa kakulang sa pagtuon inabagan sa Espiritu Santo. Aron ta nga ilang masabtan ang gisulti sa kasulatan gikan sa daan paingon sa bag-o. Ang uban nagbase lang sa daan, ang uban nagbase sa lang sa bag-o. Ug kung dili nimo ni sila i-apply nga duha, kanang matud papiang takilid, kinahanglan ni silang magkausa. Muna nga ato ning tun-an pagayo. Okay. Number 7. Ilhon si Jesus nga Ginoo ang maayong magbalantay. Gawas nga ilhon nimo nga siya maong Ginoo, ilhon siya nga Ginoo nga mao ang magbalantay. Sa Salmo 23, 1. Si Jehovah maong ang akong magbalantay, walay makulang kanako. So matud pa sa sulat sa Salmo, ang Ginoo mao nga akong magbalantay, walay makulang kanako. Instead nga Jehovah, ako nagamit og Ginoo kay ang Lord nga Jehovah, equivalent na siya sa Lord. Ang Jehovah usa na siya ka transliterated gikan sa word nga Yahweh. Sa atong gituna na sa una, ang ngalan sa Dios nga original sa ilang pinulungan Elohim. Ang Dios sa Elohim. Ang ngalan ni Elohim Yahweh. So buti pa sabot nga ngalan sa Dios Yahweh. Ug ang Yahweh giingon dito sa original nga I am, mao ako. Ug kana mao ang atong Ginoong Jesucristo pag ingon niya nga aron kamo makasabot nga ako mao siya. So ang Ginoong Hesus ilhon nato siya nga Ginoo ug mao ang mayong mabalantay. Busa sa sulat ni David nag-ingon ang 23:1, ang Ginoo mao nga akong magbalantay, walay makulang nako. So kung ang Ginoo ang imong magbalantay, walay makulang. Kinahanglan lang kamo bati og katagbawan. Ayaw na lang pangandoy pa ug unsay bisag wala nimo kinahanglan na. Ayaw pangandoy sa imong gusto
kay ang Ginoo tago sa kinahanglan.